Usa ka lalaki nga gingong hubog o nagwild samtang nagdala og kutsilyo ang pagkasikop o pagkulata kaniya sa mga tao na holy cam. Si Chona Carrion sa report. Sa cellphone video nga kuha sa Hughes Cooper nga si Alathea Iron Wing makita ang usa ka lalaki nga adunay gigukod. Bit-bit ang usa ka kutsilyo diha sa Victoria Street, Barangay Tabunok. Samtang pagbalik niini, mihana siya sa iyang kutsilyo sa laing lalaki samtang gilabay kini sa helmet. Hangtod nga natumba kini samtang gitabangan sa ubang mga tao. Nakuha ang kutsilyo. Naila ang mga lalaki nga si Roel Cañete, 38 anyos, taga Barangay Lawaan 1. Ang nakadakop kaniya, maong traffic enforcer nga sakop sa City of Dalisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga si Jimwell Divino. Suspect was going wild last night, and he was bringing with him a knife until people in the area tried to grapple for the knife. Nakuha ang kutsilyo, but we noticed that there are bruises and injuries incurred by the suspect. Gikatakdak pasakaan og kasong alarm and scandal ug concealing of deadly weapon ang suspect. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.